Pagbasa gikan sa basahon ni Isayas. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, patunhaya ang hustisya ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong katarong. Ug miingon ang Ginoo ngadto sa mga langyaw nga miduol ug nag-alagad ug nahigugma kaniya, ug nagtamod sa adlawng ipapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo. Dadon ko kamo sa akong balaan nga bukid, ug lipayon ko kamo didto sa akong templo. Ang inyong mga halad sinunog ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang kanasuran. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, may tungod kaninyong mga dili Hudyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton ingon nga apostol sa mga dili Hudyo, aron masina ang akong isig ka Hudyo ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila ang kalibutan na pasiguli ngadto sa Dios, unsa pa kaha kung dawaton sila. Makahatag kini kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayud mausab ang hunahuna sa Dios labot sa iyang pilion ug panalanginan. Kamong mga dili Hudyo misupil sa Dios kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudyo. Nahimo karong masinupilon sa Dios ang mga Hudyo, aron ang kaluoy nga inyong nadawat gikan sa Dios madawat usab nila. Kay gitugyan sa Dios ang tanang mga tawo nga masinupilon, aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miadto si Jesus sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Canaan nga nagpuyo niadtong dapita ang miduol kaniya ug nagpakiluoy. Ginoo, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang akong anak nga babayi giyawaan ug nag-antos pag-ayo. Apan wala mitubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babayi ug miluhod sa atubangan ni Jesus. Ginoo, tabangi intawon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Ang babayi mitubag, tinuod ka na, Ginoo, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, babayi, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto gyud dayong gutloa na ayo ang iyang anak.